Bumata ko. Iali ko din, mano kay say? Hindi naman naman na yan. Lo. Sana. Yan ay nan parswas nan dagaya langit buwan niya agaw. Woo! Kasi pa'y bumula na kabigat ng lumawit na ginas dandanan panilian natin insutay na niya magat na tago-tago ng kay pugaw. Asida pa anday pa yung kawitan pinay andi lubungat asida pa ibaga sinan ipugaw ay natago. Ya, na idengok yan ay mabuyag na ipugaw isnan na munisipyo di Bacon. Ya tam dan festa ya sumi gesiga day mantul-tuloy ta sumi gesiga da bunan ili may na Bacon. Ya tatamo dan aban official abay na ya ideng day gusto ng termino da. No, sama apo si Apo Mayoria idaw tam si Lenya sirip dan na say apo misnan ili may na. Bacon. Mana ta partiyan nyo. Music